Ang tao wala masayod sa hunahuna sa iyang isig katao. Ang tao wala masayod sa kasing-kasing sa iyang isig katao. Wala siya masayod kung unsa ang hunahuna niya ng tawhana. Wala siya masayod kung unsay buhaton anang tawhana puhon, kung unsay iyang hunahuna sa umalabot sa iyang kinabuhi. Wala ka masayod kung unsay ginahuna niya ng tawhana. Apan ang Ginoo igsuon, nasayod sa atong kasing-kasing, nasayod sa atong hunahuna, ug labaw sa tanan nasayod sa atong espiritu. Ang Dios nasayod sa atong espiritu. Nag-ingon sa Romans 8 verse 27, "Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God." Mao na ang verse igsuon nga nagpamatuod nga ang tao wala masayod sa hunahuna sa iyang isig katao. Ang tao wala masayod sa kasing-kasing sa iyang isig katao. Ug labaw na gayud igsuon nga ang tao wala masayod sa espiritu sa iyang isig katao. Apan ang Dios igsuon nasayod ug unsay naa sa kasing-kasing sa tao. Nasayod kung unsay naa sa hunahuna sa tao. Ug labaw sa tanan igsuon nasayod ang Dios sa atong espiritu. Sa atong espiritu, sa atong lawas. Maong igsuon, dili gayud kita makatago sa Dios. Kung makalimbong kita sa atong isig katao, kung makapamakak kita sa atong isig katao, kung makatago kita sa atong isig katao, apan dili gayud kita makatago sa Dios. Tungod kay dayag ang tanan sa Dios. Nasayod ang Dios sa tanan, bisan pa sa gihuna-huna sa tao, kung bisan sa atong kasing-kasing, o bisan sa atong espiritu, ang Dios nasayod niya ng tanan igsuon. Maong ang tao kung wala na mo function ang iyang lawas, kung paralyzed na ang iyang lawas, ang imong espiritu igsuon, ang atong espiritu igsuon, mao kana ang mga liyopo sa Dios, mao kana ang mangayo ug pasaylo sa Dios alang sa atong mga sala. Maong samtang may panahon ug may higayon pa igsuon, pakighiusaha ang espiritu sa Dios diha sa atong espiritu. Kay kung ang espiritu sa Dios makighiusa diha sa atong espiritu, kung atong tugutan ang espiritu sa Dios nga makighiusa sa atong espiritu, aduna gayoy dako nga tsansa nga kanang imong espiritu adunay suod nga relasyon sa Dios. Maong ablihi kanunay ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna aron ang imong espiritu usab willing nga mudawat sa espiritu sa Dios ug dili siya magduha-duha diha sa pakighiusa sa espiritu sa Dios. Maong sa kanunay igsuon, salig ug ampo kanunay sa atong Dios. Amen. God bless sa tanan.